Sa Henesis 3:15, lugmokon ang ulo sa bitin nga mo ang yawa. Ang budugmok niini mo ang mahal nga Birhen Maria. Kadiha sa Isaias Kapitulo 7, versikulo 14, busa ang Ginoo gayud muhatag kaninyog timaan, o kinimaw ang usa ka batanong dalaga, manamkon og mga anak, og usa ka lalaki, og nganlan niya siyag Emmanuel. Sa bagong tugon sa Mateo 1:23, ang Emmanuel, ang Dios, aniya uban kanato. Niadtong Miwa 1992, gipusil ko o niungot ang bala sa ulo, sa akong ulo, o sa May 7, 2015, gipuspusan og adik ang akong ulo. Muna nga kaduhan ako maoperahe. Daghang salamat og pinaagi sa akong debosyon sa mahal nga Birhen Maria, dako kong buhi.